pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Maayong buntag mga kaigsuunang tigsubay niini atong programa sa Sliced Bread. Karon nga Domingo mo kining ang solemnidad sa lawas o dugo ni Kristo or Corpus Christi. Ug akong pagbasahon ang tinubdan sa ato ang pamalandong karon ang Ebanghelyo gikan ni San Marcos kapitulo 14 bersikulo 12 ngadto sa 16 o 22 ngadto sa 26. Apan ako ang tagaagpunting kining maong mga passage. Samtang nangaon sila mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat o gipikas-pikas niya kini ug gihatag ngadto sa iyang mga tinun-an. Kan-an ninyo kini, miingon siya, kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, gipasalamatan ang Dios ug gitunol kanila. Ug silang tanan nanginom niini, miingon si Jesus, kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan. Ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. Sa mga igsuon, Happy Corpus Christi kanatong tanan ug kining maong pagsaulog sa nining solemnidad nagahatag natog higayon nga ato ang matagaan og mas lalom nga appreciation kahulugan ani ato ang pagdawat sa lawas ni Kristo. Aning atong pagsaulog sa Corpus Christi mao kaning kahigayunan nga mas makita nato nga kining Last Supper, kining paghatag ni Kristo sa iyahang lawas ug dugo. Ang Last Supper usa ka sacrificial meal. Pasabot pinaagi niini gihimo ni Kristo ang pagpatunhay sa iyahang sacrifice nga pagabuhaton diha sa krus. O kung atong mabasa gani ang uban pang mga basahon karon Domingo mas makasabot kita kay atong mas mahinumduman nga diha sa karaan nga kasabutan ang mga mananap maoy gigamit aron mahimong sakripisyo for peace offering apan diha sa bagong kasabutan atong basahon kining sulat ngadto sa mga Hebreo, si Kristo na ang nahimong sakripisyo. Dili na ang dugo sa mga kanding o mga karnero maoy gigamit, kundili si Kristo mismo ang Pangulong Pari, siya pod ang nahimong sakripisyo. Akong pagabasahon gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang dugo sa mga kanding og toro nga baka og ang abo sa sinunog nga nating baka isablig ngadto sa mga tawo nga dili hinlo sumala sa seremonyas og naghinlo kini kanila pinaagi sa paghugas sa kahugawan nila sumala sa seremonyas. Sanglit tinuod kini unsa pa kadako ang nahimo sa dugo ni Kristo. Pinaagi sa walay katapusang espiritu, gihalad niya ang iyang kaugalingon, ingon nga hingpit nga halad, ngadto sa Dios. Ang iyang dugo, maoy maghinlo sa atong mga konsyensya sa walay kapuslanang mga buhat, aron mag-alagad kita sa buhing Dios. So kana mga igsuon, nakita nato nga sa bag-ong kasabutan, si Jesus maoy nahimong sakripisyo kanabang gihalad alang sa kaayuhan sa natong tanan, alang sa ato ang kaluwasan. O kining epekto sa paghalad ni Kristo sa iyang kaugalingon usa kini ka kaluwasang tunhay ang kapasayloan sa sala eternally. O diha sa pagsaulog nato sa Eucharist, sa Eucharistia, sama sa gibasa nato, balikan nato tong atong gibasa kang San Marcos, diri nato makita nga
diha sa Last Supper, no, sa kanang pangilin sa pagsaylo, si Kristo, no, gikuha niya ang pan o gihatag kini ngadto sa mga tinun-an nga nag-ingon siya nga kini ang akong lawas, no. Unya gikuha niya ang kopa o ang bino o gipainom niya kini ngadto sa mga tinun-an, ingon siya kini mao ang akong dugo nga giula alang sa daghan, no. Ang dugo nga naglig-on sa kasabutan sa Dios. So klaro kay mga igsoon, kining Eucharistia ng atong pagsaulog, magpahinumdom nato nga ang dakong sakripisyo nga gihimo ni Kristo alang sa atong kaluwasan. Ug sa matag higayon nga kita na nisalmot ni ining kasaulugan, nahiusa kita, no, makasinati kita, makaapil kita sa maong lihok ni Kristo sa pagpangluwas pinaagi sa iyahang sakripisyo. Mao na nga importante kay mga igsoon nga maghiusa kita isip katawhan sa Dios sa pagsalmot o pagpadayon sa ulog ni Eucharistia sa mga ginigitugon sa atong Ginoong Hesus, no. Buhata kini aron sa paghandom kanako. So mga igsoon, ang ato ang pagsaulog ni ining Eucharistia, dili lang pod nga makapahinumdom nato sa sakripisyo ni Kristo, apan kita nga mo kalawat kaniya, mo dawat niya, ginadasig sa atong Ginoo nga mahimong sama niya, no, diha sa atong paghigugma, andam pod unta kita muhalad sa atong kaugalingon, no, alang sa usag-usa. Sama ni Kristo, no, diha sa iyahang pagtuman sa kabubuton sa Amahan, gihalad niya ang tanan. Kini ang akong lawas, kini ang akong dugo, no? Lawas og dugo, Corpus Christi, ang tanan iyahang gihalad agig sakripisyo. Hinaot niya kita pod unta, no, sa matag higayon nga kita makighiusan ining pagsaulog sa Eucharistia, mas mulalumpod ang ato appreciation niini o kita pod unta may sama ni Kristo, no, diha sa ato ang kagustuhan nga makaalagad, maghigugma sa uban pinaagi sa pagtugyan sa atong kaugalingon. Lagmit gusto ta nga iprotektar atong kaugalingon, no, kanang self-preservation. Una mulikay ta nga mahasol, mulikay ta nga mga inconvenient nga mga butang, say dili ta motahan sa atong kaugalingon. Kung palayo lang ta kay di ta gusto maistorbo, buot lang ta nga enjoy sa ato ang kaugalingon. Apan ang usa ka spirituality sa Eucharist, ginaimbitar kita sa Ginoo nga muhalad, mutahan sa atong kaugalingon in obedience to the loving Father. Hinaot mga igsuon sa atong pagsaulog sa Corpus Christi, makabaton kita grasya nga atong ma-overcome, no, atong tendency to be selfish, to be self-centered, o unta makita nato si Kristo diyan sa iyang pagsakripisyo, gihatag niya ang grasya sa kaluwasang tunhay, kita pod unta, no, mahimong sama niya andam kanunay mutahan sa atong kaugalingon, ano sa pag-alagad, paghigugma sa usag-usa. So kini mga igsuon si Bishop Joey kanunay nagapahinumdom sa matag-usa nato sa pagpadayon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. God bless you. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.